Kini nga pangutana mga ka-Facebook, ako ala ni hatagan og tubag ug tubago na ko kini karon. Ug mao ni ang iyang pangutana. Mangutana lang ko, kumusta naman tong magtutudlo nga imong gipos? Sa laktod nga pagkasulti mga ka-Facebook katong magtutudlo nga akong gipos na istorya nako to atubangan sa prinsipal. Kaming tulo pagkataod-taod ni abot ang akong asawa. Ug mao ni nahitabo didto hatagan ta mo pipila lamang ka mga pulo nga among giskutan didto. Gusto lang ko mga ka-Facebook nga pagawason ang akong anak panahon sa recess ug undangon ang pagpamaligya niya sulod sa room. Ug nauyunan og gibadlong siya sa principal ug miuyon siya nga undangan. Og sa tinuod mga ka-Facebook, nabalik na ang among maayo nga kabubuton. Sa ako nga side dili ko madinumtanon nga tao, pero wala ko kabalo sa ilahang side. Basta kay kami adto nga maestra nagkasinabot nami ug karon wala na ko gahuna-huna nga kontra mi. Ang akong hunahuna nga maura sa una maayo ug uli ang relasyon.